Kitang tanan nga binunyagan, gitawag tag mga igsuon ni Hesus. Mao nang musangpit sad ta sa Ginoo og Amahan namo. Kamo, musugot mong mahimong igsuon ni Hesus? Sugot mo? Ah, di mo mahadlok makaigsuon og Ginoo? Kasagaran nato ang atong tan-aw kon kita mahimong igsuon sa usa ka or kanang masagop ta ba og usa ka bantugan nga tawo, malipay gid ta. Pero ang gisulti ni Hesus dinhi, tulukibon kayo. Ningon siya, "Kinsa man ang akong igsuon, kinsa man akong inahan, ang nagtuman sa mga gisugo sa akong Amahan nga tuas langit." Dili sayon oy mahimot ang igsuon ni Hesus. Parehagod anang moadto kag usa ka lugar, pananglitan ron Malacañang. Nya mahimo kang igsuon didto, sagupon ka ni BBM, PBBM. Daghang mga protocol imong sundon, mausab ang imong lifestyle. Mausab yun. Kay kuan naman, kanang lahi man ang kinahanglan man kamo pahaom sa imong kinabuhi. Reaning ato ba mga sasing boys din, nyag moanhi simbahan, eh, di na mo magsaba-saba ha. Ah, manglimpyo mo, di magdagandagan, di magduwa-duwa, mga usab ang ilang kanang kuan, aning gitawag na tog lifestyle. Niya kasagaran na to, mura mag ambot pila ka buok ninyo dinhi ang gustong mausab ang inyong kinabuhi. Nanglitan moingon ang sugo sa Ginoo nga sana ihalad ang imong kinabuhi alang sa imong isig katawo. Lay down your life for your friend. Saban, musunod mo ana, dili? Na, na hilom na. Gusto mo ka mong maigsuon. Oh, di ba? Wa na. Nya inig inig kuha na to, inig reklamo na to, awa na. Wagtang ng atong pagkaigsuon. Sanga na lang ta. Muna diri sa unang pagbasa, gi hangyo ni Propeta Mikiyas nga kaluy-i mi, Ginoo. Paghimog milagro samas imong gibuhat niadtong pagluwas nimo sa among mga katigulangan, kay karon naulipon na sad mi. Pero doon na lagi requirement ang Ginoo. Ang iyang requirement nga sunda gid ninyo ang akong sugo, kay og sundo ni ninyo, siguro yung maluwas ang inyong gihambin nga kasakit. Muna ang atong hagit ba nga dili ta mahadlok musunod sa sugo sa Ginoo, mahadlok unta ta nga mosupak. Mo ginay hagit kayo kana bang mahadlok tang mosupak, sama pananglitan ang imong bana iniguli, mangulata nimo, labi nag mahubog. Mahadlok ka sa imong bana o mahadlok kang masuko sa bana? Mahadlok ka kulatahon o mahadlok kang masuko? Asa man ana dapita imong kahadlokan? A or B? Mahadlok kulatahon o mahadlok masuko or musukol? A. Sama mo, nga amang mo. Ang sugo sa Ginoo, magpakulata lang, pakamatay gud. Pero hadlok ba noon tang kulatahon? Hadlok man ta pasakitan? Nga unta, ang paglikay anang maong kasakit, mauman ang pagsupak sa sugo sa Ginoo nga sa kasakit og sa kalipay hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Mo na ipatuman gyud ang balaod sa kalibutan na ay balaod nga gitawag og divorce. Na ay legal separation kadi sad sayon pa diri. Siya na, oh, tinuod man. Pero mo lagi na, ayaw na lang sag angkon nga igsuon ka ni Kristo. Wa may pugsanay. Ayaw na lang sag angkon. Unya, kung di na ta mo angkon nga igsuon ta ni Kristo, kay di na ta motuman sa sugo sa Ginoo, giangkon nato nga mga ulipon ta sa demonyo. Ang demonyo nga kanunay nagtudlo nato nga supaka gyud ang Ginoo. Kay naghatag lang nagdimalas sa imong kinabuhi. Pasakitan ra ka ana. Nya maro ra ba kaayo ning kanibang yawa ba? Tudluan ta niya pag supak sa Ginoo, gitawag na natog sala. Ang wa niya isulti nga kada nato buhat og sala, kada nato buhat og sala, ang resulta ng maong sala kasakit og kamatayon. Ang nagpaluyo ba sa sala, nindot man kayo sa likay na mananglitan imong bana, likay na buwagi kay wa na nay batasan ana, buwaga, nindot kayo. Pero bantay kay dunay gasunod ana nga kasakit nga imong tagamtamon og kamatayon. Mo na sama aning wa kay pagkaon niya, moingon dayong yawa, "Pangawat." Klaro ana diha, ikagoy gakupot sa kwarta. Ah, kawata na, tawag na natog korupsyon. Ah, usa lang nimo kapirma, wa na kay, kaysa mag-antos ka ana. Pero timan-i nga ang gasunod ana kasakit. Unya sa Ginoo sad, kining kasakit nga iyang gitudlo nato nga mag-antos ta para sa ato isig katao, sama sa iyang pag-antos pud nato nga iyang gitawag og mga igsuon, ang bunga pud ani kalipay og kinabuhi, life ba og kalipay. Mga misteryo kinis kinabuhi. Ang kusog mo antos, malipayon. Ang mulikay sa pag-antos sa man masukanon o kaha masulubon. Okay. Pangutan-an na imong tupad be. Ing na masulubon karon o malipayon? Ah, ilhan man na nimong mga malipayon kay pangutan-on mo tubag man na. Pero kanang mga masulubon, tutok lang na nimo. Ah, tutok ba? Sa atong salmo, niingon diri, "Ginoo, pakita or pakitaa kami sa imong kaluoy." Ang kaluoy sa Ginoo, kanang divine mercy, makit-an ra na sa mga tao nga ang kasing-kasing merciful. Matod pa ni Kristo sa eight Beatitudes, "Bulahan kamong mga maluluyon kay kaluy-an kamo sa Dios." Unsa man ang kaluoy? Ang kaluoy kana bang mubati ka, mo hatag ka og positive response sa mga makasasala. Positive response pasabot dili nimo sila isalikway, dawaton ang mga makasasala. Kay kaning kaluoy para gid ni sa sala. Mo na ang divine mercy, mao na nakalimpyo nato sa sala. Niya kung imong og atong dawaton ang makasasala, sakitan kita. Mura bag sa ingan anang kanang tanga ba? Ah, scorpion or kanang hulmigas. Dawata o ang hulmigas, kanang lamok. Dawata, unsa may nature sa lamok? Mupaak gina. Ang hulmigas mupaak. Ang mapaakan kita og mudawat, mura kag nidawat og kayo, mapaso gyud ka. Muna si Kristo, pagdawat niya nato, perte gid niyang pag-antos. Nya, kinsa man ninyo dinhi ang kusog kayong mudawat o tao nga sad-an, taas ang kamot? Kana bang taong sad-an nga imong yung dawaton? Na? Ay, wa gyud. Kanang pananglitan imong anak magsigig supak-supak nimo niya, magsigig pangayo og kwarta, pero ang tanan nimong isulti supakon saman, mudawat ka ana isip anak imo nang sigihag hatag, sigihan. Ah, congratulations, di ka magyaw-yaw, di nimo pakapinagstorya. Ah, kasagaran nato muhatag pero pakapinagstorya, bantay ha, bantay ka lang yun. Mga ana. Ah, pareha ra man ta, basta pare, ana masab. Pakapinagstorya ba? Pero ang pagdawat sa makasasala, dunay mga labing minos tulo ka requirements nga gipakita ni Kristo nato og sa mga santos. Ang una, dili ta makadawat sa makasasala basta dili nato ilhon nga ato silang kauban sa panaw padong sa langit. Nganang kuyog ba? Kuyog. Muna si Jesus, niingon siya, kung duna kay usa ka gatos ka karnero, mawa ganing usa, pangitaa gyud. Masabot niila ka kuyog. Tubitang niadto mig pilgrimage sa Holy Land, madugay gyud kay mi kay naa may uban nga maglakaw-lakaw ngadto niya dili mananghid hastang pinangitaay, inig ihap, inig saka ngadto sakyanan, ihap dayon saban kumpleto, way kumpleto di gyud mudagan kay niila man mi nga kuyog ana. Giingna na imong tupad, ingna kuyog ta padong sa langit. Para na mga sundao ba, ah, gubat, kuyog na sila. Matapsingan ang usab, maigo ang paa, di nakalakaw, ila ginang dadon. Antuson gina nilagda. Nga naman, kuyog man. Pero di ka mo ilang kuyog na nimo nga padong sa langit, di ko bahala ka des kinabuhi nimo eh. Ngano mag-antos ko nimo? So muna'y una, ilha gyud nga kuyog, kuyog padong sa langit. Ikaduha, kinahanglan muila sad ta nga ang makasasala biktima sa yawa. Ang makasasala biktima na siya yawa. Dili na siya maoy yawa na biktima. Murabag kung ato nang tan-awon, murabag gitulis ba, katubitang The Good Samaritan nga gitulis di, katong gahigda sa daan nga himatyon, dili to tungod sa iyang kabuang, gitulis siya, giilad, giambusan. Huna huna-hunaon gid nato kanunay nga kining makasasala biktima sa yawa. Nya dayon ang ikatulo nga mao say gibarugan ni Kristo og sa mga santos, wa gi tawo nga dili mausab. Ang kasing-kasing sa tao dali kay nang usbon, labi nag imo na siyang sigihag hatag og gugma. Mao nang ingos Kristo, "Love your enemies." Nga naman, kay bisag enemy na, basta imo lang higugmaon, mahimo gina nimong higala. Una magampo ta nga maghigugmaay na ning Russia ug ang Ukraine. Kay way kasing-kasing nga di mausab. Basta tao lang, usab magani ng mananap. Na may uman mo team anang mga buaya, di ba? Buaya, kanang mga leon, mga tiger, na uban na ma-tame na nila. Mananap gani na, ma-tame, maanad ba? Tao pa kaha. Ay, dali ka ng usbon eh. Ang nakaapan lang, kay di man gud ta mulaom. Mingon ta, wa na oy, hopeless na. Hopeless na na, tawhana. Ayaw, wa gitaw nga hopeless. Unang atong Christian hope, kanunay ginang nakasentro, doon na paninindot nga moabot. Tanawa si Santa Monica in relation to Saint Augustine. Oh, nahimog yun si Augustine nga usas mga great saints. Wa man gyud moingong hopeless. Si San Pablo, wa gyud moingon si Kristo nga hopeless. Nahimo na hinuon si San Pablo nga usa sa atong mga haligi sa pagtuo gikan sa iyang pagka manggugukod sa atong tinuhuan. So muna, kung gusto tang maigsuon ni Kristo, magpractice kita aning kinaiya ni Kristo, ang pagkamaluluyon, ang pagkamahigugmaon, Unya kanunay gid ang nakasentro sa pagkuyog, pagda sa mga makasasala sama nato ngadto sa langit. Ug maunay atong paningkamutan. Si Bishop Chupilo Camomot, nga karon Venerable Chupilo Camomot na, nag-highlight gid anang klasihas batasan, conversion of sinners, pinaagi sa iyang paghigugma sa tanan gyung tao, mabuutan man or mabuangon, og pagpanghatag sa tanan nga iyang kayang ihatag. Gahapon atong treasurer niingon nako, "Gamay naman lang tag kwarta, pader, basig mas short na taan eh." Nako, og wa na'y kwarta, di dala sa tamangaon. Ay, sige, maghatag diya, namatay, na ospital, ana, mura mag-anhi na dinhi, manganhi noon. Ah, tagaan lang sa nato. Awa na tay kwarta, pila ra may pag-announce, wa na may bugas. Ana, no? Si aron di sa mo padag bugas di aron mabuhi pa ning pari, no? Ana ra na siya. Nya, naaman sa gyud mohatag kay bisan ganis ato mga slot nga gibaligya, mahalinan man gyud ta. So gahapon ang atong halin niabot na og 3,384 slots. Oh, pakpak ta. Hapit na ra ba, no? Pila na lang kaadlaw. 27 man ang event niya karon, kuha na ta. 19. So 8 na lang kaadlaw. Hinaut unta nga mahurot pa ning 3,616 slots. Kay kining atong paghimo niini, usa ni kapag highlight sa atong igsuon, usa ka pari, usa ka obispo nga nagpakita nga igsuon gid siya ni Kristo ug ang batasan nga iyang gipuy-an, batasan gyud Ginoo. Sige. Ingna kuno ng imong tupad. Ingna pila na ka-slot imong napalit. Sige, mong tan-a. Ingna pila na natampo nimo. May isa nang imong pagapangumustahon ba kay basi wa gini palit-palit, agi-agi lang na dito. Oy, daghan kayong nagbalik-balik og palit na ay usa katulo na ni palit sa kang Bishop Chupilo Camomot nga slots. Nya musaad pa gyud, "Pader, basig makaabot pa ni next week." Ay, palit na sa ko next week nako. Oh, take your time. Dawaton ra gyud na namo. Na, no? Kanindot tungod kay miila nga igsuon ta, kauban ta sa atong panaw kuyog ni Bishop Chupilo Camomot og sa ubang mga santos nga atong giila nga mga modelo og tigpataliwala nato ngadto sa atong pagpakig-igsuon ni Kristo. Mga anak ta ni Maria, manindog.